Maayong buntag kaninyong tanan, karong Huwebes sa buntag, Enero 11, 2024. Ani ang lakat sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang amihan nga hangin o northeast monsoon nga makaapekto sa northern ug central Luzon. Ug ang mainiton nga hangin nga gikan sa Pasipiko o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa atong nasod. Ang panagtagpo sa duha ka hangin nga mao ang amihan nga hangin nga mabugnawon ug ang easterlies nga mainiton nga hangin nga mao'y hinungdan nga adunay shoreline nga ning apekto sa silangan bahin sa southern Luzon. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island diin makasinati og usahay pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog mahitungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang muhuyop gikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa Surigao del Norte gikan sa 24.5 ngadto na sa 31.8 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong gabii sa alas 19 nga adunay sukod nga 1.3 meter ug mohunas karong buntag sa alas 6:27 nga adunay sukod nga negative 0.4 meter. Og wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang karong buntag sa alas 5:57 ug mosarop karong hapon sa alas 5:33. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.